nga masabtan nato mahitungod sa Ginoo nga kini siya mismo ang hari sa gugma, siya mismo ang tag-iya sa kalinaw sa atong kinabuhi, no? So nasayod magyud sa ginatawag nga problema sa kalibutan. Problema sa kalibutan, kapobrehon, kapit-os, kalisod, no? O ang dakong problema sa tao ang kwarta, kay kung wala na kwarta, gubot na gyud ang pamilya, no? O isa pa, ang ato pong problema sa bisan asa man nga lugar, dili lang kana dili or dili lang pud sa sulod sa atong panimalay, mo na ginatawag nga pagkawala ug kalinaw. So, niyan himinhi kay tungod importante na ito pasabtan kay kanamo pud amo pud nasabtan o nasayran nga ang tinuod din ng kalinaw na sa Ginoo, no? Kining gibuhat ni Jesus, si Jesus mismo 2000 years ago, kini gisulti sa Biblia, gisulat, ug nahitabo gyud kini tinuod na kasaysayan, ug nakita nato sa usa ka pelikula ila kining reenact or gisadula kung unsa man ang gisulti sa Biblia nga si Jesus namatay dito sa krus sa Kalbaryo. Siya namatay tungod na nimo tungod nako. O para nimo para nako. Kay nganuman, itang tanan makasasala. At first pa lang gibuhat sa Ginoo ang tao. O perpekto ang relasyon sa tao kaniadto. Nagsugod kang Adan, adto tapod kang Eva. Pero tungod kay misupak sila sa Ginoo, karon nahimo nga babag ang sala sa ilaha mismo pagsupak diya sa Dios.